Nipagawas og video ang Philippine National Police sa ilang gingon nga si Hanilet Avancenia, ang common law wife ni former President Rodrigo Duterte, nanakit sa usa ka Special Action Force personnel. Diay usa ka babae na buko lang agtang gihapak og cellphone. Giingong nahitabo kini sa dihang gipatuman sa kapulisan ang warrant of arrest sa International Criminal Court ICC batok sa kanhi presidente mga kabombo. Naglamok-lamok naman didto. Onya kay di man makaduol si Hanilet sayang bana nga si former President Rodrigo Duterte, giscreenan man siya. Matutungod si kasuko ang gihapak niya ang cellphone ng pulis mga kabombo. Perting pagkabukula, ang PNP nagkanayon nga plano nila nga mapasaka og direct assault complaint batok kang Avancenia, ang asawa ni Duterte, tungod sa pagkabukol sa pulis nga gihapak og cellphone mga kabombo. Nya hangtod ron wala pay mga pamahayag ang kampo ni Duterte kalabot aning hitabua mga soking tigaminaw. Pero normal maguna ang reaksyon sa asawa nga masuko kay dili makaduol sa iya karog bana. Onya normal po nang reaksyon sa asawa nga ang iyang anak nga giscreenan og maayo. Mao ito ni Shaggy to si Kwan si Hanilet nga akin na yang anak ko. Akin na yang anak ko. Ano mao to nahitabo nga nagkaguliyang nagmayon nagkagrabe ang atensyon mga soking tigaminaw niya. Tungod sa grabe nga duot-duot, tungod sa grabe nga kinini ang lamok-lamok mga suking tigaminaw mao na nga tungod siyang kalagot, magkamong gihapak o cellphone mo na nga pwede pagkaburuta sa agtang aning usa ka pulis mga soking tigaminaw. Grabe haning hitabo mga kabombo. Tanawa atong Facebook na makita niyo ang burot sa agtang sa usa ka babay mga kabombo. Human kini gidok-dok og cellphone kusuga no. Ato pagkadok-doka burot god ang agtang sa maog pulis nga SAF manday ni mga higala. Unya mga pulis, igo ra po sa mituman sa mando silang labaw. Igo ra po sa mituman sa mando silang labaw. Kung dili sila mutuman ana, sila man po'y makaproblema. Kung dili sila mutuman sa mando silang labaw, mga soking tigaminaw. Alas 7:43 na sa gabi,